Pasalamaton si Battalion Commander Lieutenant Colonel George Harold Lina sa 8th Infantry Dependable Battalion, Philippine Army sa lungsod sa Pasugong sa hingpit nga pagbalik sa 5 ka mga kanhi rebelde adlaw nga Miyerkules, Nobyembre 12, 2025. Ang 2 sa 5 ka mga kanhi rebelde naglihok sa Guerrilla Front 68-E og ang laing 2 naglihok sa Centro de Gravidad Dario og ang usa ka pulang paganing unit Guerrilla Front 89 nga pulos dismantle nga grupo karong panahon na. Pitpit sa 2 ka kanhi NPA ang 2 ka tag-as nga armas nga M16 rifle o Garand rifle sa ilang pagtahan. Ang nahisgutang mga kanhi NPA nga mibalik sa gobyerno dugay na silang nilaylo sa kalihukan apan karon pa sila hingpit nga mibalik tungod na dungog nila ang mga programa sa kasundaluhan o sa ubang ahensya sa gobyerno. Ilabi na ang amnestiya nga dakong tabang sa mga kanhi NPA nga dunay mga kasong gipangatubang. Sa pagkahinabi sa XFM News Team sa mga mitahan nga unom ka tuig nga miyembro sa walhon, kibutyag niya nga nadala siya sa mga istorya hinungdan sa iyang pagsapi. Ilaylo ko sa una ato sir kay nadala lagi ko sa mga istorya nila sa unang panahon sir ba niya lagi kay taamon pud mi sa mga rasang lagi pasabot mi nila niya nadala gid nila kay maayo man sad sila mga istorya gud sir niya tapos aton ubano dayon ko ato kuan ako kini ang supply na ana na kay imbi man ko sir piga suporta tungod sa ginikanan sad lagi nga naapil na pud ana sir ko giga suporta sa ilaha so ko nga murag di man ni maayo ni kuan akong lugar una kag gobyerno ra mangyapon ta padulong ani rentong nakununa dayon ko sir nga silindir nang gid mo ko sir. Tungod matud pa sa iyang pamilya nakadesisyon kini nga mo surrender kay nakita niini nga walay kapuslanan ang iyang pag-uban sa walhon. Sa karon ang 5 ka mga mitahan ana na sa buhatan sa 8th Infantry Dependable Battalion aron ipailawom sa debriefing. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar perme sa mga food supplements nga gama sa Health Incorporated, labi na ang Premium D3 Soft Gel Capsule alang sa nagkayosang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Ricabo, ex